Mga kapuso, gisunda nato kini na sinating epekto karon sa pag-uros sa hanging habagat dinhi sa ato. Din atong unahon na kining Lapu-Lapu City, din gatusan ka mga pasaherong paingon ngadto sa Olango Island nga nangatanggong o stranded sa may Angasil o Hilton Ports. Kini human wa tuguti makalawig ang mga motorbangka nunod sa giisa nga gale warning. Usa ka bangka nga nagkarga og pasyente gikan sa Olango ang wa usab tuguti nga makadunggo tungod sa kadako sa bawd. Sinuan mayroon din sa exclusive report. Sukad alas 11 kagahapon sa Udto, gidid-an ang mga sakayang pangdagat nga may 250 gross tonnage paubos nga makalawig nunod sa gale warning nga gipagawas sa Pag-asa. Busa ang mga pasahero paingon sa Olango Island nga way mga kabanay nga madangpan dinhi na sa multipurpose building sa Angasil Port na masilong. May mga sakop hinuon sa Mactan Health Center nga misusi sa ilang panglawas ug on standby usab ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang tawag man ko ni doktora na mo na daw gipanglabdan sa ulo. Yan mo to nadadali mig anhi. Nya ang amo nabipihan kay amo pa obserbaran kay ang katong na ay nagmaintenance na amo nagitagag tambal. Apan ang mga pasahero nga naanad na sa dagkong bawd, nagpanikad nang makauli sa isla. Amo lang ang makauli gid mi nga okay naman ang dagat niya. Di gid mi papuliyon. Nya unsa naman tong nabilin dito na mga estudyante way makatiman. Gani ang uban, may pahimutang haduol gayud sa pantalan, sa pangyawat nga makauna gilayon og sakay, kun ugaling may tugutan nga biyahe. Sama na lang niini mga labasera ug isda ug ubang mga pasahero. Ang problema na ko, mauli lang mi sa muha niya, di may makauli kay kuan. Kanang, di may balabangon ng pambot. Napait, mintan mi kaayo kay ang among panginabuhi, nara ko diri. Mauli ko mi dito, magdasa mong tinahalin, palitan mong bugas. Luoy kay nabilin sa muha, wala ito kaon. Sus, ma'am, buntag mo mi diri, ma'am. Wagi babad pa ni udto. Wa mentang na baligya de, wagi baligya. Saon na namuro nangapas mo na mi. Ya manguli po mi nagpaabot mi pambot nga matsambahan na magkasakay mi. Pasado alas 11 gani ang udto, nagdanga-danga kining usa ka motorbangka gikan sa Olango Island. Busa nagdinaganay gilayon ang mga pasahero. Apan napalaw sila kay wala motugot ang taga Coast Guard. Gani naglisod pa kini pagdunggo sa Angasil Port tungod sa kadagko sa bawd. Gipasabot sa Cebu Coast Guard nga ang tugutan lang nilang makalawig katulang mga bangka or mga sakayan nga nagkarga og mga pasyente alang lang sa emergency cases. Ayaw diya mo, ma'am, kay delikado jud na siya diya. Dito na lang mo sa Hilton. Dili nato ikuan ng mga pasyente kay pasyente ra ba na sila. Ang naason bangka gikatahong nagkarga og inahan nga premature nga nakaanak. Sakay usab sa naason bangka si Kauoy Barangay Captain Efren Apa kinsa may schedule sa dialysis karong hapon. Sa Hilton Port na sila gisugat sa ambulansya. Samtang pagka-alas 12 sa Udto, naabot ang mayor ug miapod-apod og pagkaon ngadto sa mga pasahero. Na ang atong grupo sa ato ang City Disaster Risk and Reduction Team, ato silahang providan, no? From lunch to snacks to dinner, no? Until na dunay advisory na sa Coast Guard nga pwede na silang mulabang. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.